everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ayo! Mayong buntag! Pipito! Pipito! Uy, murag wa gitaw da? Asa man di ka ni siya? Kinsay mo gipangita, Trivia? Renato? Oh, Sa? Ako eh! Sumay mo gibuhat din eh. kuan. Tarong! Turong! Ayaw itaw na to. Ayaw taw kung saan na to. Sida ni mo, Torbia. Daan mo nagpasidaan ni mo nga ayaw lagi kasipyat sa imong mga lihok. Magtuo ka ba? Nga makauli pa karon dito. Ayaw itaw na to. Pasaylo ako. Wa mo ko'y daotang gibuhat ba? Swerte kang tikuwala ka! Uy, log na to. Junel! Naday mo din eh. Nang daday ni ataon minang. Kaya nangita sa mi ni Pipito. Nagpagsayo lang sa bunta mi ni bahin ni Tasyo ba kung asa na siya magtago karon ba? Wa ba din is Pipito? Murag wa may tao din hinang. Gusto ginunta kong magkigsulti ni Pipito. Pero may man ko mo agi rin is ila. Malabyan gani na ko. Ako lang niyang ingnon nga gusto kang makiistorya niya. Mas mainom nang. Lagan kayo salamat ha. Bueno, diano na mo nang. Kay naapamihapiton rin si Jonel. Sige, dam na tao amping mo. Nel? Ariyo na may nang ha. Tara. Okay. Dato. Na. Pitok mo tayo, Junel. Mayo kay naabot ka, daday. Siyempre. Ay, salamat. Super girl man ko. Kakita ko gikumot ang imong daw ni Renato. Di ko sab yun ay saan ni mo. Kuan. Kuan. Wa man, daday. Wa. Mayo siguro mo balik na lang kus mansyon. Ito lang unya ta magtiwas og istorya. Ay, magkuyog na tas amo kay napamangkoy tuyo ni Felix. Sige, tana, daday. Uy, shit. Oh, Kabog na bus imong kamot. Napangurog magkag maagyo to Rebs. mukuyog yung kunin mo, daday. Asa naman ka Dennis Pipito? Wala man dyan ko makakita niya nga may ulis payag. Gusto, doon ako sa Glinda. Basin doon na si kasayuran kung asa na karos Pipito. Tingnan bitaw tika nga ayaw yung kumpiyansa history biya. Kaya mauro na yung magdao niya glawgaw sa atong mga plano. Maubitaw rin. Isabukan dyan ko ng tigwang ha. Nagbasol yung ko kung anong maunay akong nakuha. Ida, naghatag yung sagda kong kahasol na to. Sabuta. Ikaw gyud akong tahasan ni Toribia. Kinahanglan nga mahipos gini mo ng tiguang nga. Aron wa natay dagang huna-unaon pa. Kay ako say mo maniho sa lalaking tiguang din eh. Kinahanglan paspasan ni nato nil aron mahingpit ng atong gawas nun. Mahingpit na ta sa atong kagawasan. Ay kabala ka rin. Karon nga maunay imong mandato din ako. Ako rin alihokon. Nga natay mga tao nga mo trabaho na. Gusto ko paspasa. Pero sure ball. O rin. Ako rin bahala na. Kinalang hipuso na nato ka ng tigwanga. Ikaw ba to Rebia ba? Pagklaro gani na. Iyo gani ko kun o kun diya. Tultihi ko kun o sa atraso ni mo nila ni Renato. Daday, mo paulit na lang siguro ko sa amo. Ay, doon sabaya ka istoryahon ay. Musimang man ka. Tugaan nilagay na ko kung ano nasuko kay ni Muslas Renato. Magsabot ta ha, daday. Saman. Musulti ko ni mo sa tanan. Pero ayaw lang yun pagsaba kang bisan kinsa, ha? Putihi ko to Rebia.
ako laging isaan nimo nga di ko musulti kang bisan kinsa. Promise gud ha. Ay, lagay. Sige na, sulti dayon kay naminaw ko nimo. Ang tinuod gyud daday. Naami kasabutan ni Renato ug ni Junel. Maong ila kong gipapuyo sa ila kay gusto manggod nila nga ako may maasawa ni Goryo. Onya? Kung ako nang mabana si Goryo, hatagan ko ni Renato og dakong bahin sa ilang katigayunan. Uy, mauba. Pero taparagon na to rin, ya. Pero na to niya. Kay, aron mo sabtan yun na to ang tanan. Sige. Akong tagsa-tagsaon og tug-an nimo ang tanang detalye. Ingon ini gyud ang among gikasabutan ni Renato. Naman ugmingaw gihapon kaayos lang Glinda. Naman ugwa gihapoy tao sa ila. Dinimay mo. Kinahanglan nga mo balik na sa kus-agya ni. Kadiyon ako, Nay. Uy, Mabalik ako dayon. hala, si Glinda. May kinaagyo siya. Nanawag siya sa ilang hagdan. Mubalin ko spikas. Ako siyang atngan din ni Aron. Wagi makakita na ko. Ay naman ng chinilas na ako din uy. Uy, para magdunay na nitsit. Kinsa makaroon? Hala, kinuo ko. Tasyo. Ayok siya ba? Dali sa kadiyot. Ay, kadlok. Doon siya na ko, Kling. Pasensya na kay Kling, ha? May bago ko nga nahadlok ka na ako. Ay, uwa man ko kumadlok ni mo, Tasyo. Nahadlok kinuon ko nga basin og dunay makakita nimo dinhi. Ay bawo ba ka? Nga dunay paskin ang imong kaugalingon. O, Kling. May bago ko anang tanan. Nganong miikyas man ka, Tasyo? Miikyas ko, Kling. Tungod sa daghang rason. Una, wag ko nahimo bisag gamay sa gibinuangan ko ni Renato. Gisultihan namin ni Pipito sa tanan. Pero mas maayo siguro nga musurrender na lang ka sa mga pulis samtang wa pay daw tang nahitabo nimo. Dili, Kling. Delikado kung surrender ko. Mas peligro kung to ako sa sud. Kay naibaw ko nga dunay daw tang buhaton si Renato batok nako. Ug peligro pa nga di na ako makapanalipod sa akong kaugalingon. Ilabi na gyud sa akong pinangga nga lulugoryo. Ako'y nabalakan nimo, Tasyo. Glenn, muhangyo ko nimo. Kung makita ni mo si Pipito, palihog. Ing na siya nga makikita ko niya karong mga alas 8 sa gabi adto sa mong payag. Na, mao nay problema diha, Tasyo. Kay tulo na ron kaadlaw nga wa na sad namo ikita si Pipito. Ha? Mao ba? Sukad nga miiskapo ka, wa na sab ko makakita ni Pipito. Ang katapusan namong panagkita katong gisultihan ko niya sa tanang nahitabo ninyo at tong gipasangin lang ka nga gipusil ni Mos Renato. Asa naman ka si Pipito? Na, di ko makatubag ni mo anak, Tasyo. Tutod si Lolita, Glenn. Kumusta naman siya? Aw, okay ra guys, agaw Lolita, uy. Wa kay angay kabalakan niya. O gisultihan na sabtot siya nako sa tanang gisulti ni Pipito diri nako. Salamat kayo, Glenn, sa imong pagsalig nako. Regards lang niya kung Lolita. O kabay plano nga mo siyang istoryahon? Ayon sa siguro, Glenn. Di ko gusto nga madamay pa mo ining nahitabo nako karon. Ilabi na nga daghan karon ang nagtinguha nga mo patay nako. Pero, Tasyo, asa man ka nagpuyo ron? Kay, mahimo man og amo kang bisitahon. Ay lang, Glenn. Kay delikado. Di ko gusto nga maamong pamutungod nako. Puhon na lang. Kung doon na kay tuyo pa nako, Tasyo, mahimo man nga sama ining urasa. Magkita gyapon ta ugma dinhi. Salamat yung kay Glenn. Sige, mamaliyog lang yung kunimo. Kung makita ni Mos Pipito, ing na gyud siya nga makikita ko niya sa alas 8 sa gabi sa among payag. Hoy, daday. Diin man kagikan, ha? Nangita man ni Mosguryo. Ay, dito ko gikas ataw. Nagtuon gani ko nga tuwa ka dito kay nangita ko di ba? Di sa di kagikan. Naala ko gipalit nga wire, eh. Ikaw ba?
Ganina ito nangita ni Musguryo. Kamong duha ni Toribia. O, nangawa man mo galit. Ay kami lagi doon nagkuyog dito sa ato. Nganong kamo magintawang duha, ha? Nya. Hayam res Toribia. Abot lang. Busog na radya. Miingon na ba ito sa abal na ko, ha? Nga ikaw rin iyang nakitaan si abal. Nay, abal. Abal. Abala ng dagway ni mo. Abot ninyo ay. Pagtala na rin yung story niya diyan. Basta kinaguyog, big paula din eh. Pwede mo pilik sa dakat. Buang man yung bayan na pangutan noon. Oh, ha, magsuko-suko man noon. Ay naman na storybya na to. Gapon pa man kung wa makakita niya din eh. Basin og wa na ganahi din sa ato lo. At siya na ganahi. Namatod niya na uyo naman kayo siya din eh. Ay, storyal ko to niya lo. Pero daan naman to siyang nagsulti na ko nga basin og mupauli na siya sa ila. Kung pauli man siya, dapat magpahibaw siya na ako. Di kay mo diretso siyang biya nga. Dili formal nga mananghid. Wala problema lo eh. Ang importante nga nananghid sabto siya na ko daan. Pero ayaw ko bala ka. Patagan di kag batanon nga mayong mo atiman mo din eh. Karang gwapa og siksi. Wala ko magkinahanglag siksi og batanon na to. Mas nauyon kong Toribia. Gusto na kong pabalikon to nimo siya din eh. Ha? Pabalikon? Babalik ka siya din eh. Gusto ko nga siya mo'y personal nga mo atiman ako og di ko gusto nga doon na pailain. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.